So, hello guys! So, nandito po tayo sa bukid. So, may nakita akong balon ng tubig guys. So, nag-try akong kumuha ng tubig pero napakahirap guys kasi hindi ako marunong kung paano kukunin ang tubig. So ayan, nakakuha na ako guys. So, wala man ta ka-experience ani nga tubig sa bukid guys, kay ang amoa before is kuha lang siya kanang atabay, so dili para sa ani nga timba-timbaon siya guys. So mo nang dili kita kay kabalo makuha og tubig. So in fairness, libre lang tubig, dili na sila magbayad o monthly, kay libre naman siya, tupod man na siya guys. So para safety po ni siya, kanang takloban din siya o kinaanglan nga kabirang dyan na siya guys, para safe ra po siya ipanghugas o ipanglaba. So maura to guys, i-share lang nako ang akong experience. So salamat sa inyo ang pagtanaw. Thank you so much. God bless.